Back shoe. Pati back shoe. Back shoe kita mga gabi. Sibuyas ahos. Sibuyas ahos ano sa bati mag sumpaksyo man. Toyo. Water. Water. Oh, ihalo-halo. Okay. Ito na siya karong tutog. Dali na kayo ni lechon paksyo. Tanawa na siya badi. Oh, kalami. Sudan na to mga badi. Kan lagi siya badi.
tirada da badi. Oh, lechon paksyo gid siya. Ano siya badi? Luto na badi. Nama badi oh. Ang tirada da badi. Tirada na to da badi. Paksyo na siya badi. Pag kinamot nagkaon, di ba? Gasto kay kanon. Takloban. I-off na din badi. Alright. Ito na atong lechon paksyo. Wow, nice. Itong rice na lang hulata sa atong rice badi. Kaya wala pa man oh.